Ang City Veterinary Office ning Dakbayan sa Osamis ang padayon nga ng dakop sa mga laong nga iro. Nasairan nga gihunuunan nila ang pagpandakop sa laong nga mga iro ning Dakbayan tungod usab sa pag-renovate sa dog pound sa Kinuman Norte ug karon kay natapos naman ang pag-ayo sa dog pound, nagsugod usab sila sa pagpandakop sa mga iro sa kadalanan. Pag-rescue sa aning mga stray dogs sa atong syudad nagsugod na punta kay bag-o gyud na human ang atong city pound. Ang city pound dito sa Kinuman Norte. So dito natudadon ang atong mga iro. Si Dr. Lourdes Calyao sa City Veterinary Office ning Dakbayan sa Osamis. Gidugang ni Dr. Calyao nga naghatag sila og panahon sa tag-iyas sa mga iro nga ilang malukat kini sa 500 pesos o sa mga interesado nga moadap kay ila kini nga ipaadap. Alang sa DXDD Radio Kampana, ang radyo sa simbahan, WD45 Dudong Bargamento, Danag sa Dakbayan.